gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang. Pastor, para sa ako, ang pastor, kinadakaan na siya katawag sa Ginoo Jud ang pastor, because dili lang ang tao na pastor kay gusto niya magpastor siyang kaugalingon lang pagbuot, but kinedjong pastor divine calling yun na siya na gihatag sa Ginoo sa usa ka tawo. We can never be a pastor kung wala ang tawag sa Ginoo, wala jud ang calling niya tungod kay pagkangalan na pastor dito sa yun jud na mahimong pastor, because dili tanan na pagkangalan mo na pastor is naakay gibantayan na mga katawhan sa Ginoo, and gi-picture out sila nga mga shepherds, o dili tanan na shepherds na gibantayan sa usa ka magbalantay, the same tanan og mga kinaiyahan. So there are mga nagalanlain jud mga kinaiyahan ng mga gibantayan sa usa ka magbalantay nga mao nga na gi-represent sa usa ka pastor. Ma-encounter nato sa atong pagpamuhat tungod kay mao na gadto nay atong gipasidan-an naman daan ang mga nag-eskwela sa Bible School nga mao gyud nay atong naagyud na gipasidan-an na midaan ni ana nga mao gyud ni ang inyong ma-encounter. Unya kuno ay maka-encounter mo ngayon ani nga problema unsa may inyong buhaton, muhilak na lamang, dili ka muhilak ta aron ta mo talikod sa tawag sa Ginoo, kundi muhilak ta diha sa Ginoo aron ta makalahutay sa atong pagpamuhat. Usan ni ka buluhaton nga tawag din sa Ginoo, unya ingon kani sa pulong sa Ginoo nga usa kini siya ka magbalantay o shepherd. Unya lisod kay ini nga buluhaton kay ang atong yatiman kini bang espirituhanong kinabuhi ang kalag sa tao nga atong madala nga tustilan sa Ginoo. Unya kinawhanon pa lamang ning atong mga buluhaton di na magsapayag patabang pa sa Ginoo, pero kay tungod sa kini ang pagpamastor usa kini katawag sa Ginoo, unya usa pud ni ka kanang kining maong buluhaton, usa ni ka kanang nakay kahangawa o unsa gani paghigugma sa Ginoo sa mga tao. Kita pud nga pastor mao pud ni ato ang pagbati ngadto nila. Special calling sa Ginoo na usahay di masabtan sa kalibutan or di masabtan sa uban, pero para nako is kanang gitawag siya nga pinasahi nga tawag sa Ginoo para sa iyang buluhaton. So kinahanglan ng imong dedication, kinahanglan ng imong pagka-maisog. The highest calling ba dili ni mapili sa tao, kundi ang Ginoo gyud magpili nani. Mo na nga usa ka pastor na ay gitaas sa Ginoo sa iya nga usa ka buluhaton nga gipabuhat niya ingon nga pastor. Ang pastor mauni sila ang gisaligan sa Dios sa pagdumala sa simbahan nga kung asa ka napuyo, o ikaw ang nag-atiman sa mga tao unsa ang pagkinabuhi nga Dios nun. Ug usa kini ka dako kayong tawag para sa usa ka tawo ang mahimong pastor, kay daghang mga tawo pero gamera ang pastor. So gamera ang sano ni ini nga tawag. Ang pastor is a calling from God. Dili na tawag nako, kundi tawag nga gikan sa Ginoo. Adunay task nga gihatag ang Ginoo kanimo kanako aron nga na kay atimanon nga mga katawhan. So ang pastor naa kay atiman nga mga grupo sa mga katawhan gi-trust sa Ginoo nimo. So ang pastor dili ordinaryo nga tawag na gikan sa Ginoo, di ka pwede magpastor na atong tawag.
kay taas na natawag ang pagpamastor, ang pagpastor. So for me, dako nga buluhaton ang pagpastor, mao nga ug sa may mga trials na ma-encounter, kung gitawag kita sa Ginoo, dedicated ta tungod kay dili man na atong desisyon tawag man gyud ni sa Ginoo. So katag sa dili sa pagpamastor, in charge ta o katawhan, saligan ta sa Ginoo congregation, mo hangyo kita o gayda sa Ginoo, kay ang tanan mahimo man sa Ginoo. So may encounter man ta og mga trials, may encounter man ta mga kalisdanan, pero kay gitawag man ta sa Ginoo, musalig ta sa pasalig sa Ginoo nga mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang na-experience na ko sa church, sa tubod Foursquare Gospel Church, sa panahon nga kanang youth pa ko, ay noon, sa hantod karon youth pa man ko, kanang koan, kanang ganing na ay nakaalitan, nga experience na ko sa tubod nga nahatsit ko, hatsit si Ikang versus sa tanang youth nga tanang youth gyud gipaistorya kung unsa ilang gikalainan ako. So naay mitubag nga nalain sila nako tungod kay si Ikang pilosopo, si Ikang kung mangharana or naitigom-tigom sa mga batanon, managog tsinelas. Si Ikang sa panahon nga naa siya sa tubod, youth days bay tawag ana, youth days, nakoy nakaalitan tungod kay kana akong inistoryahan sakit nga lahi gyud ang kinaiyan ni Ikang sa panahon nga kanang nagtubo siya sa simbahan. Halos tanang youth ilang isulti na kong pilosopo jud ko, pilosopo luoran nga gamay istorya mangluod na moingon na nabanhaw. Ingana si Ikang sa panahon sa iyang pagkabata-bata nga batanon nga daghan gyud panahon nga na ako'y nakaalitan tungod sa akong kinaiya nga pati taas og pride, kanang dili magpasulti, dili magpakorek, dayon dili pud siya musugot nga daog-daogon ko. So mao na si Ikang sa iyang pagkabata-bata sa tubod Foursquare Gospel Church. Unang-una, wala dyan nag-udyok na ko nga tawo nga nag-push na ko, nag-ingon nga pagpamastora, eskwela, Bible School, wala. Kay sa akong pagtubo diha sa tubod Foursquare Gospel Church, wala ko nangandoy nga magpastora, wala ko nangandoy nga eskwela, Bible School, kay dili ko ganahan magpastor tungod sa akong nakita nga looy ang pastor, walay kwarta ang pastor, daog-daogon ang pastor. So wala dyan nag-udyok na ko, but sa panahon nga gitawagid ko sa Ginoo, sa eskwela kong Bible School, tungod good kay gitawag ko sa Ginoo, tungod kay naakoy calling. Pero tawo wala gyud nag-encourage, bisan akong pamilya wala sila nag-udyok nga may eskwela kong Bible School, kay ang sa amo gyud sa ako looy gyud ang pastor, labi na gyud mamastor. Pero tungod gyud sa calling sa Ginoo, mo nang mi-decide ko nga mo eskwela sa Bible School. So nakaingon ko nga calling gyud, ang calling nako ang pagpamastor tungod kay nadyo gipakita ang Ginoo nga
mga damgo dayon kanang makabati ko sa tingog sa Ginoo sa panahon nga iya kong gitawag. So mautong tayma nga nakaingon ko tinawag ko sa Ginoo sa pagpamastor. Kay sa panahon nga wala ako mi dool pag-altar call, sa panahon nga nag-youth camp nga ang speaker ato si Pastor Sulmaka, ang ipaduol gyud tong naay calling, wala ako miduol kay akong gipugngan ang gibati nako nga naay conviction nay moingon nga duol, pero wala ko. Pero sa panahon nga wala jud ko miduol, miuli na lang mi sa amo gikan sa youth camp, pero tigyog hinilak nako nga wala ko kabalo nga nung mihilak ko nya 1 week gito nga lutang ko, 1 week gito nga kana bang wala ko sa akong kaugalingon nga tungod kay wala gyud akong gisunod tong nakoy calling sa pagpamastor. Ang na-experience na ako sa Bible school daghan. Naka-experience ko sa Bible school nga kanang nakoy kaaway. Naka-experience ko sa Bible school nga kanagyong ang sa Bible school manggod is training ground. So ngadto nako nakita nga kung unsa pa tong kinaiyan nako nga wala nako na discover ngadto gyud migawas. So kanang experience nako sa Bible school nga ang tanan itawag sa akong classmate maldita. Kay sa Bible school ako maldita jud ko nga dili ko pag-abot sa naami buhaton na ay mga buhaton sa mag-practice. So ang akong mindset sa Bible school kung mag-practice gani kada bang ganahan ko ako mga classmate kanang tarong nya usahay kay sagol-sagulan og yaga, so mugawas akong pagkamaldita dito. Nya naka-experience ko nga samtang nangaon mi tapad na ko akong classmate na si Junsley nga gianaan jud ko niya nga anong maldita man ka. So experience na ko sa Bible school, maldita ko. Ka-experience pud ko sa Bible school nga nako gitaguan og chinilas. Kaparte yung tiyabaw sa gitaguan na kong chinilas. Experience na ko sa Bible school kanang sana na-experience na ko sa Bible school nga gitawag ko ako'y nagbukod sa lalaki. Ako mga classmate daghan pod may experience away kanang libakanay unsa pa kaha. Pero ang pinakagrabe gud nga nasakitan ko sa Bible school katag yung gianaan ko nga ako'y nagbukod sa laki nga mo na to siya pinakasakit gud nga ako'y nagbukod sa laki. Dayon usapod nga akong naagian sa Bible school katong naay nagawas sa akong lawas ng mga lagom-lagom. Ngadto siya nag-start ngadto pod na migawas nga na ako'y allergy sa ilong, and then naay tumor akong mata. O naagian ako sa Bible school nga mga sakit nya napud ko yung mga naagian gud pod sa Bible school na bisan sa daghay ka ng mga bati nga nahitabo sa Bible school, pero usa nga akong giganahan sa Bible school kanang mingawon ko sa mga nahitabo dito. Kay ngadto manggod mi gimold, ngadto mi gipag-grow gyud sa Ginoo. Maura to ang akong naagian sa Bible school. Kung nakatunan sa Bible school nga na-apply nako karon by God's grace kana gyung magtuon sa pulong sa Ginoo, labi nag ikaw muwali na siyempre pastor
So magtuon gyud sa pulong sa Ginoo, magbabad sa presensya sa Ginoo, sana maging honest at tubangan sa Ginoo nga kanang dili mahimong hypocrite at tubangan sa Ginoo. And then ang pinaka lisod nga buhaton nga nahimo pong kinahanglan i-apply nga nakatunan ako sa Bible kanig yung pagpaubos. Kaning pagpaubos kay ang pagpangalagad sa Ginoo dili patas anay but paubsanay. So by God's grace hinahinay na-apply nako kay kung sa ako alang yung kinaiya gyud sa nahisgutan dili gyud ko magpalupig kay pilosopo ko nga pagkatawo, pero tungod sa grasya sa Ginoo og nakatunan nako sa Bible school nga gipakita gyud sa Bible school, gitudlo sa Bible school kana gyung akong nakatunan gyud kana gyung magpaubos gyud, magpaubos sa mga tawo labi na gyud sa Ginoo. Kana siya mahinahinay nga na-apply nako karon labi na sa panahon nga naa ako sa tabango gibutang sa Ginoo. Assign ko sa Merida tungod kay gi-assign ko nilang Pastor Jonard sa Merida after nako mi-graduate. So after graduation 2017 miuli ko sa Leyte, na-assign ko sa Compassion sa center, and then na-assign po ko sa Merida. So first na ko nga na-assignan nga simbahan ang Merida. So ang Merida na-experience na ko, syempre gikan ko sa Bible school bago graduate. Sa Merida before dapat jud ko kinaiya nga mga saba gyud. Mga saba dayon nakoy kinaiya nga kanang mo correct i-correct na ko sila. Naka-experience po ko sa Merida nga gilibak ko, experience po ko sa Merida nga harap-harapan nga insultohon ko, naka-experience po ko sa Merida nga kanang dili ko pabalon kung unsay mo gawas sa church nga money. So sakit siya, pero kanabang kinahanglan magyud dawaton nga mao toy nahitabo. So daghay kasakitan na na-experience nako sa Merida, pero pinaagi pod sa akong na-experience sa Merida before naapod ko'y nakatunan nga na-apply nako sa tabango karon nga dapat di ay kinahanglan sa pagpamastor importante pod ang pagsabot sa situation sa mga kinaiyahan sa mga membro. So moro to na experience sa Merida, and then experience pod nako sa Merida kanang nahutdan og kwarta wala misudan, but diha sa pagtaod-taod na ay pastor na ngayo gihatagan mig tinunuan. So mara ta experience nako sa Merida, pinakauna nga church nga na-assignan nako.